Ang unang pulong, amahan, pasayloa sila, kay walang sila masayon sa ilang gibuhat. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, ang atong Ginoong Kristo, makusganong nagsugo sa iyang mga tinunan. Higugma ang inyong mga kaaway, ug iampo ang mga naglotos o nagdawdaw kaninyo. Sayon ba kining sundon? Dali na ba ang paghigugma sa atong mga kaaway? Mga igsoon ko diha ni Kristo. Kung ang atong tawhanon nga kinaiya ang sundon, dili gayon, dali sundon ang maong sugo ni Kristo. Tungkol kay ana sa atong tawhanon kinaiya ang pagpalimaros. Ginayon sa pinulang in English nga nagingon, "The air is human and to forgive is divine." Nga sa tapong pa ang pagpakasala o ang pagpakasayong tawhanon, pero ang pagpasaylo Diyos nun. Oo mga igsoon, kundi ni Kristo. Ang pagsinggit ni Jesus samtang nagbitay siya sa krus. Uban sa tumang kahapon sa iyang samay. Amahan, pasayloa sila, kaya wala silang masayo sa ilang gibuhat. Usa niya ikadto ka Diyos ng ngalihok o kini iyang gibuhat o gisinggit aron sa paghatag nato panig-ingnan alang kanato nga tanan kung unsaon nato sa pagpasaylo ang atong mga kaaway. Niining tuig 2014, gisaulog sa simbahan sa tibuok Pilipinas ang tuig para sa mga laygo. Para asa man kining maong kasaulugan, apil kini sa siyang katuig nga pagpangandam sa pagsaulog sa Great Jubilee 2021. Din paghandungon sa simbahang Pilipinhon ang 500 years of Christianity dinhi sa Pilipinas. Anya na kita karon sa ikaduhang tuig sa pagpangandam. Gisugdan kini sa milabay nga tuig 2013 pinagi sa pagsaulog sa tuig sa pagtuo. Nga giproklamar ni kani Santo Papa Benedicto XVI o 7 na lang katuig ang nahibilin sa dili pa moabot ang Great Jubilee 2021 nga pagpangandam dayon sa mga Pilipinong Kristiyanos. Kini gihawag gayon sa atong mga kaobispuhan sa Pilipinas nga pagkasaulog na natong mga Kristiyanos huwag kita giwalihan sa mga misyonerong Kastila sa maayong balita. Mga kita usab adunay katungdalan sa pagwali ngadto sa ubang mga tao kanasuran o kini pinasikal sa lingon ni kani Santo Papa Juan Pablo II nga mamahimo ng himno nga santo karong umabot Abril 27, 2014 diya sa ang pagingon. Filipinos are the first missionaries in Asia. Dako kayo kini nga kasaulugan natong mga Pilipino, natong mga Bulanon. O kung mamutalan kita sa atong pagalingon, nabuhat na ba nato ang gibuhat ni Jesus? Ilabi na ang pagpasaylo sa atong mga kaaway. Nga alang nato lisod kaayong sundon. Anayang bagha kita sa maong kasaulugan sa atong pagsunod ni Kristo. Pininuong pagyod na atong pagkakristohanon. Amahan, masayloa sila. Kaya wala silang masayo sa ilang gibuhat. Sakit kayong palandungon, alang ganatong mga Bulanon, ang nahitabo sa atong probinsya ni atong niaging alino. Daghang mga Bulayanan ang nangagupa o mga simbahan nga nanghagsak apan gipakita natong mga Bulanon nga wala kita makawagi sa paglaom. Gipakita natong mga Bulanon nga lig-on ang atong pagtuo o gisulayag biyod kita sa Ginoo. Unong kapak na human may tabo ang lino. Ang may gawas nga slogan diya sa Facebook mo kini. Our churches may have been shaken and destroyed, but not our faith. Ligon yun ang pagtuong Bulanon. Ligon gayon ang atong pagkasumusun ni Kristo. Hinaot nga matangis unta kini nga bunga sa atong pagka-Kristiyanos. Hinaot nagkayuan kitang tanan sa Dios. Ang sunod na pangutana, makapadayon ba kita sa pagpalig-on sa atong pagtuo? Diha sa atong mga kabataan
o kabatanunan. Anaa pa ba kanila kining matang sa pagtuo? Mapadayon baka kini diha kanila maginikanan at kung giyahan ang mga kabatanunan karon. Ilabi na kay ang dakong impluensya sa ilang kinabuhi karon mo ang teknolohiya. Akong iyampo ug ipanginaon nga dili ta nila himuong Diyos nga bakak nga Diyos ang mga kaymanan sa modernong panahon. Akong iyampo kanunay nga ang tinuod nga Diyos pagyapon ang ilang simbahon. Atong sila kanunay nga pahinumduman na sila gayon ang kaugmaon sa atong nga simbahan. Amahan, pasayloa sila, ugaling wala sila masayod sa ilang gibuhat. Usa sa mga tulong kahaligi nga gigamit ni Papa Francisco sa iyang pagdumala sa simbahan Katoliko mo ang kaluoy. O kini mo ang ipasabot sa Santo Papa sa iyang Panginoon, God never tires of forgiving us. It is we who get tired of asking for His forgiveness. Amahan namo, pasayloa kami sa among nabuhat batok kanimo, kay usahay wala kami masayod sa among gibuhat. Niining tuig 2014, tuig sa mga laygo, ang mga kaibispuan sa Pilipinas, nag-awhak sa tanang mga laygo, gaunta, mamahimo sila mga bayani sa pagtuo. Kaya ang mga katolikong laygo, gitawag sa pagkabalaan, ipadala isip mga bayani, busa mga igsoon, atong tubangon ang awag sa atong mga kaibispuan. Atong puyan na atong may nampungon nga kinabuhi. Atong puyan ang atong pagkapinadala isip mga bayani sa atong pagtuo o sa simbahan. Mga igsoon, gipasaylo na kita ni Kristo niya sa pagtuwaw. Amahan, pasayloa sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Busa atong puyan ang atong pagkapinasaylo aron mabuhat nato ang awag sa simbahan. Nota kitang tanan mamahimong mga bayani sa pagtuo. Amen. Palihog 20.